in a Can. Mao kini ang latest food craze karon mga kapuso ug kini ang atong kat-una nato sa paghimo sa do it yourself with Cecille. Perfect kining himuon with your family and friends ug perfect usab pang regalo karong Christmas season. Kung unsaon paghimo sa cake in can, ani ang mga detalye. Kini ang chocolate cake in cans nga viral karon sa social media. Gikan sa pagbukas ni ini, sa pagbuak sa first layer, hangtod na sa pagtilaw sa chocolate cake, well documented sa mga netizens. Ug kini ang atong kat-unan karon, ang chocolate in a can, kauban si Miss Nicole nga mao'y nagpaila-ila sa cake in a can dinhi sa Sugbo. Miss Nicole, asa tong himuon karon? Karong adlaw atong buhaton kay usa ka 5 layers of chocolate cake in a can. So naani siya super moist na chocolate cake, ang primero nga layer. Ang sunod is the chocolate ganache. Ang third layer, ang chocolate goo. Natay chocolate shard sa ibabaw ug premium nga cocoa powder nga naasad sa iyang top. Mao ni karon ang popular kaayong cake sa social media. Ang mga ingredients: buttermilk, baking powder, vanilla, salt, sugar, cocoa powder, eggs, oil, ug flour. Unang himuon ang super moist chocolate cake. I-mix ang tanang dry ingredients, dayon ang mga wet ingredients. Ibutang ang mixture sulod sa can. We are going to bake this in 350 degrees nga oven. I-preheat sa day nato atong oven before ta mag-prepare sa tanang ingredients at 350. And then you bake it around mga 30 minutes. And after 30 minutes, ready na ang super moist chocolate cake. Mga kapuso, karon nga naa na ato ang chocolate cake. This time, Miss Nicole, ang next step na to. Okay, is ang ato ng layering sa uban nga mga layers sa chocolate cake. For the next 4 layers, mogamit kita og chocolate pudding, chocolate chips, melted chocolate, ug premium cocoa powder. What's the difference sa ganache ug sa gumi? Ang goo is mas kuan siya, mas sticky siya ba? Mas mo-melt siya. Human sa chocolate ganache ug chocolate goo layers, chocolate shards na ang atong ibutang. Gamit ang sifter, isprinkle ang premium cocoa powder. And now, kini na ang atong chocolate cake in a can. Actually, I started with just the moist chocolate cake with the chocolate ganache, but I saw the popularity of this cake sa social media, so I made my own version of it para naasad ta diri sa Cebu. Perfect kaayo kini pang regalo o pang giveaways karong Kapaskuhan. And now na padulong na ang Christmas, kumusta ang mga orders, Miss? So far, kuan gid siya. Actually, a good problem kay tungod na I am trying to keep up with the orders. In fact, daghan akong nag-reserve for Christmas, mga corporate na mga accounts nga ilang ipang-regalo. Kay ang nakaayo sad ani niya kay mulas magud siya at room temperature for 24 hours. Dili siya dali mahilis ba. Ang chocolate cake in a can mapalit sa tag 480 pesos. O gawas ni ini, mamahimo usab kang mo-order sa mga nagkalain-laing klase sa cakes. Sama sa dark chocolate ganache, milk chocolate ganache, salted caramel icing, o white chocolate ganache with cookies. Mapalit kini sa tag 250 pesos ngadto na sa 550 pesos.